Bayo magbalik Bayo sa sa among among vlog. For today's video, manghakot mig lubi. Kauban niyang na supervisor dito kana supervisor na siya kanang naka-jacket. Oh, take over, Brad. Pit. Unsa may imong ika-story ka tatay? Alang sa protina. Pagtarong. Ay, grabe ka kog yan among tatay oh. Grabe ka ko di ka makugyahan anang grabe man ang tawon po sa asawa anang kabaga. Pila di Isang asa tunga. Siya isang tunga. Pagbukla na lang gani. Majuhot pa di pa kamao pagbukla na ha oh. Di kamao. suko ka dira. Hapit na. So ngayon ako na hapit. Nya iyabo pag yun na kay wa pa di maihap. Tanawag ko sa ka mga Na nagkaon ba ka dira kuan? Putot. bot-bot dili putot. Sa iyo na makagputot ka noon. Ako kay pagka Putot pa day. uy na ako ikaunda putot ka. Oo, abo kuan buno bo. Mara man. Ana Kuan, makaon ba day na? kaon mo. Og di pa na makaon ni gahi na ko diha ah. Kulungo ka gani. Makaon man ko na siya. Muna pagkaon sa mga taong pobre. Kaon mo po kuan na. Kay pobre mag Na di man magkagwelasa kung ka. Na tamis man na. Brad Pitt na mag-voice over ani. Mga rich kids naman ang dili makakuha na. really. Relate. Ang gikarga na niya padulong sa Di ba bugat siya guys? Wa man itabang nako na kaloy o kaloy. Kaloy on the mix o bugat loy bundak 1 2 3. Ha abong kag tanan na buka wa day na baligya. Pinay nabunta ni mo tay? 31 pa kay abot kag 36. Ha? Bugat ba na po? Di ba gihuwad na po kay ipon. Ano sila ka pang bride? Sungot o bugat o ako ra isa. Tan-awon ra man ko nimo puntay. Tabang-tabang puntay. Tabang ikitay. Dahil na lang tayo kaya na nako. Ako na lang. Diba? Gibalik na po sa sako. Mahirap talaga maging isang ama. Ang ama pala hindi basta-basta. Muna siya diha. Mag-ihap na siya 31, 36. 40 dayon. Ang gamaya ra 100 daw kabuok. kapoy na barangay ko ana. Ang lawas niya pagrumansa, kargador na. Nakuha na gid entaw na bunog. Dugay lagi mahumanday ng ingon anak no dili lalim guys mga nang manginabuhi. Basta ka nang kuan ka, nang pamilyado na. Charmos. Chares. Ang taana gilabog ng kaloy ang iya. Naduhot na. Hikot kay basta makabuhi ang lubi. Tarong naghikot gyud kani makabuhi kay na. Luba pila na antay 31, 36, 40. Ya di tatay mo ihapoy mo ra magdala. Wa pa may iwantay. Apoy among bata mag-apel-apel. Awa Kita na man kan diis Brad. wala na makita ang kandiis dai ga no. Subscribe for more videos.